Mga idol, ang anak ni Migo Kulapo, sweet to days kalihukan. Hoy! Istoryahin na. Migo! Ako siyang gipa-explain kung unsang hitabuan. Nganong na-involve ang anak niya? Yung anak tayo nga involved man yung nagkawat. Aman. Yung anak involved na yung kawat to Na, ane? Si Migo Kulapo, gipa-explain ako sa manakupay mga idol. Basig madamay siya hinuon. Nagmonitor sila anak. Ina, istoryahin. Sir! Oy, hala man Chris TV, basig si Migo Kulapo himuong mastermind anak laki, ha? Kay involve ba po ang anak niya? Delikado kay madamay si Migo Kulapo ang kalaki, ha? Maog yun lulubot yung kung pisot. Wa ko'y labot na. Bisa nag ako ng anak. Sugot ko ipapriso na basta duhay dakpunon. Isa may involved. So, si JR o Kwan, wa ko'y kadlukan. Ang kuya magod ang amigo, kung inigdakop si mong anak ug katong nga nag-CR, maingon nga ang mastermind ikaw na pod. Mastermind. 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 Unsa pa mastermind na makusbulkitan. Na nagsikit ay media. Wapay girikodan ako nga si Kulapo mangawat. Bahalag magantos ko sa kapobrihan. Ako siyang gipangutanang anong anak niya involved ba? Wata ka ba o? Kay kanigo ang barkada. Pag wanay mga trabaho, na'y usa ka kawatan, matintal yun na. Usap na ibisyoan na din. Mino man na. Natakbo into og explain si Migo Kulapo mga idol. Kay inusinti lagi kuno siya in taon. Nahadlok siyang sa prisuhan maapil og kating kagol. Wa ko'y labot na. Sugot ko pa preso. Basta duhay pa preso. Diya na ba irbigod? Diya na irbidula. Ang retire nga polis, amigo sa ako nga mahan. Ako wa ko'y kadlukan nga dakpo na diya. Basta nga ko lagi hangyo ni mo. Sir, amigo, nga dakpa yun na kay musaka inisaka dito porsinto. Kuyo ko na kita kag hatulog gusukon ko na yun. Apilo ni mo yung anak kung gusto. Pwede. Dati. Dala nag mga dimalas kinabuhi na ko. Istoryahin na sila, inawan so kilabot anak. Wa ko ilabot tira. Sir. Ako ang akong trabaho diya sir, pertim paita. Nagpamurami ka ng nanginahas ba sa dagat nga mantag makakuha kog litob. Punaw. Laki. Imo sa ibang libre mga babae. Babae libre unsa pagtuon nimo nako, may pareha ko nimo. Baydor. Uy hala, nadamay mahinuon ko aning kalaki, ha? Putlo na lang nato ni atong istorya basi makasapan ko sa kong asawa. Si Migo Kulapo pwedeng katawa. Oy.